Dili nagyud kapugngan ang paglambo sa mga mag-uuma sa enhanced gasang bahandianon sa umahan. Dito sa San Francisco, lungsod sa Liloy, mga mag-uuma nakabahin og tag 16,000 ka pesos pinaagi sa Egbu. Dawaton nato si Lori V. Cabilin alang sa kinatibukang detalye. Ang mag-uumang makugihon, panginabuhi magmalambuon. Dinhi sa Barangay San Francisco, Liloy, 16,000 ang nabahin sa usa lang ka mag-uuma sulod lamang sa 3 ka bulan. Adunay kwarta nga makita pinagi sa Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan o IGBO program. Mao kini ang gipamatud-an sa mga makugihon nga miyembro sa San Francisco IGBO Farmers Association sa lungsod sa Liloy sa Tercero Distrito. Matud ni Maria Jocelyn Subido, tresurera sa ilang grupo, nga sulod sa 3 ka bulan gikan sa pagsugod nila og harvest kaniadtong Nobyembre 29 sa miaging tuig, nakabahin og suma total kapin 16,000 matag usa ang mga pinakakugihan nila nga mga miyembro. Dugang pa niya nga aduna pud sila'y miyembro nga usa ka pamilya nga nakabahin pod og kapin 24,000. Sa pagkakaron sumala niya adunay 40,000 nga pondo ang ilang grupo. Nagsugod mi og harvest atong November 29 ni amang gid sa ako ang record. Hangtod karon nag-harvest pagyapon mi sa among paliya. Nagsugod mi harvest among pitsay, sunod ang pipino, dayon paliya. Then habang nag-harvest pa mi sa among paliya, nanapod mi harveston gagmay sa among ang talong, nanapoy bunga gamay sa among talong. Dayon sa among mga membro, ang mga kugihan gud kaayo mo'y nakabahin gud og taas-taas. Sukad sa pag-harvest sa pitsay hangtod karon naana sa mga 16,000 plus ang kinatasan. Dayon usan ako. Kay kada adlaw man gud naa diri. Wala may palya. Dayon naapod mi membro nga pamilya, mama, papa, anak, mo-harvest pod sila, mo income pod sila og sugod sa pag-harvest hangtod karon naana sa 24 plus kapin ilahang tulo. Si Maribel Muñez, presidente sa asosasyon, ang nagpasalamat sa kagamhanang probinsyal pinanguluhan ni Governor Roberto Uy sa pagpaabot sa IGBO program ug ingon man ngadto ni unang ginang Belentang Uy kinsa mo'y hugot nga nagsuporta sa maong programa. Nagpasalamat usab siya ngadto sa tag-iya sa yuta kinsa mitugot nga himuon nila kining IGBO gulayan. Mapasalamaton pod si Muñez nga ana kini nahimutang sa daplin sa highway tungod kay gawas nga sayon ang pagbaligya sa ilang mga produkto, daghang lumalabay sab ang muhunong aron magpahulagway sa ilang mga tanom. Nagpasalamat kami ni Ma'am Evelyn Oy sa iyang programa nga mao ang Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan. Sa iyang programa nakatabang kayo og dako sa mga mag-uuma nga diin nga wala kami puhunan aron makatanom kami og mga gulay sa panahon karon nga pandemic diin wala kami trabaho. Gitagaan mi niya og programa nga diin maoy pang kuha na mo pang panginabuhi. Nagpasalamat pud mi nga naa diri nahimutang sa San Francisco nga daplin ra sa highway amo ang programa kay amo mga bayan gikan sa Del Sur, sa Zamboanga o nakadindiin lang. Dayon dili may maglisod og dispose amo ang produkto. Dayon naa pa po'y mga manglabay, usahay magkuan sila kanang musakala mapa-picture kay para gwapo daw among view. Sa kasamtangan, mukabat na sa 220,000 ang kinatibukan nga halin sa San Francisco IGBO Farmers Association. Aduna kini 25 ka aktibong miyembro nga nagtikad sa 2 ka hektarya nga gulayan nga gitamnan og pechay, pipino, paliya ug talong. Nagmalampuson ang pag-garden sa maong grupo sa mga mag-uuma, pinaagi na sab sa pagian nila Agricultural Technician Gerald Amado o Community Organizer Baby Rose Bandico uban sa supervision ni IGBO 3rd District Organizer Sean Tormis. Gikan dinhi sa Purok Size, Barangay San Francisco, Liloy, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbu Agribalita.
Lady Meriluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.